One TV Patrol. Balik sa mga balita sa One TV Patrol. Lungsod sa Clarin makabato na og kagulingong fire station. Dili na substation apan kagulingon ng fire station ang maangkon pohon sa katawhan sa Clarin kun hingpit na kining mahuman. Dili pa lang dugay, gipagayon ang groundbreaking sa bag-ong fire station nga ana gipahimutan sa pinakapusurang bahin sa lungsod, partikular sa daang merkado aron daling makaresponde kung adunay sunog. Ang groundbreaking espesyal nga gitambungan ni Governor Henry Waminal o mahinangpon usab nga giabi-abi sa Asenso Clarin Administration nga gipanguluhan sa Action Man Mayor Jojo Roa. Sa pakigpulong sa gobernador, iyang gipasalig nga ang fire station sa Clarin matawag nga pinakanindot o pinakamodernong fire station sa tibuok probinsya. Paninguhaon usab niya nga dungan sa pag-inaugurar sa bag-ong fire station sa Disyembre pohon mapahimutangan usab kini og mga bag-ong fire truck. Kini nga pasalig sa gobernador, gikalipay og gipasalamatan pag-ayo ni Mayor Jojo Roa og sa Bureau of Fire Protection Provincial Office nga nga gipaguluhan ni Fire Superintendent Gregorio Ilbambo. Mapasalamaton ako dako sa ato ang governor o sa ato ang congressman nga na-realize gyud ang ato ang fire Bureau of Fire Protection dinhi sa lungsod sa Clarin. Kung wala ni mga tawhana, wala gyud unta tay buildings sa Bureau of Fire. Busa dili lang na ako ni Taston kay mapasalamaton kay ko ni governor nga mihatag yung time dinhi sa lungsod sa Clarin. Kay lagi anak man ni siya sa lungsod sa Clarin. Mihatag mas gwapo nga inig kahuman aning maong building nga naay fire truck, no? So challenges na karon sa ato ang congressman ang nasayod ko ang budgeting process. So kung mapabutangan, so that will be 2024. Inyong governor, dili na kinahanglan og taas pagpasakali, nahibaluta o unsay gikinahanglan o bitaw sa atong direksyon. Misamis nun, magpayong malinaw. So, kinahanglan na to ang strong organization o suportahan ang mga pillars sa peace and order. Ang fire department is one of the pillars. So, para sigurado yun na inaugurate na to aning bagong fire station bago usab ang atong fire truck, no? One TV Patrol.